fast food sulod sa SM nasunog, ang mall nabuot sa bagang aso. Kawatan nga nakasulod sa SDC, misukod sa mga pulis, patay. Anti-drug operations na bulilyaso, ang subject na kadawat og tip na gidudahan nagikan raw sab sa pulis. Mactan Airport giandam na tupahan sa eroplano sa Santo Papa tungod sa daotang panahon nga masinati sa Tacloban Airport. Low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility, posible nga mahimong unang bagyo karong tuiga. Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanatibok ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, petsa 13 sa buwan sa Enyero, tuig 2015, ako si Glenn Sopo. Amo na ihatod ang masayong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Minsan lang ang pagkakataon. Yeah, dahil handa siyang makinig. Georgia, karon nga nagkaduol na ang pag-abot sa Santo Papa dinhi sa Pilipinas, wa na maglaom ang Regional Office Police 7 nga mapil pang sugbo nga bisitahon ni Pope Francis. Way nadawat nga impormasyon ang Kapulisan Glenn sa kausaban sa itinerary sa Santo Papa nga gikatagdang mo bisita lang sa Manila o Tacloban. RO7 Regional Director Prudencio Tambanyas nga dili realistic na kalit lang moabot sa sugbo ang Santo Papa aron makigselebrar sa kasahulugan sa kapistahan sa Senyor Santo Niño, labi na kun ang seguridad ang hisgutan. So there are certain protocols that they follow. It's not just, parang niyaya niyo ako magkape dyan sa Starbucks sasama. Bigla na lang, biglang liko, sumama na rin ako sa inyo. Karong adlawng Sabado, gilauman nga ablihan na ang taytayan sa Dumlog, lungsod sa Sibunga. Karong Biyernes, ipaygayon ang dry run sa Steel Bridge kay gipaspasan na kinig trabaho sa DPWH. Matod sa Kapitolyo nga dili na kinahanglan moagi sa detour ang mga sakyanan nga naghatag og kahasol sa mga sumasakay, ingon man ang mga residente sa dapit. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Hingpit nang nabutang sa pikas nga bahin ang mga H-beam nga nagpatungsab sa stabilizer. Mato di DPWH 7 Regional Director Ador Canlas nga gamay na lang ang kuwang. Mahuman na sa iyang mga sakop ang pagtrabaho sa Dumlog Bridge dinhi sa Barangay Simala sa lungsod sa Sibunga. Sila nang hinaot nga walay mga pag-uwan aron diretso ang ilang pagtrabaho. Bugtong bako lang ang nagtukmod sa mga bridge components aron masapawan ang nagubang taytayan. Hinuunwa ara maglisod ini ang mga trabahante tungod sa mga rollers ilawom sa H-beam. Now we were able to link abutment A to abutment B, no? We were able to push the bridge structure from that end to this end. So practically yung 18-meter gap na yon na-connect na. Okay? Now what we will do now is to complete the stabilizer span, no? From both ends we have 9.14 there and 9.14 here at B. Human masumpay ang H-beam, imuntar dayon ang stabilizers. Usa pa mabutang ang floor decks, ang katapusang parte sa steel bridge, usa pa hingpit nga maagian sa mga motorista. Nasayran nga samaraon niya ang capacity ni ining steel bridge sa original nga taytayan sa wa pa kini maguba. Can carry, no? So it would not have a problem with regard to the usual trucks that are passing through it, no? So we're looking at a 20-ton capacity yet. So masasabi po ba natin, sir, na parang konting-konti na lang po may... Yeah, with your prayers and everybody's prayers, then we will be able to realize that target. Human sa mga kalihukan sa pista senyor, magkigtagbo si Canlas sa mga bridge expert aron masusi kung unsay ang ngayang buhaton sa nagubang taytayan. Initially, there was already an assessment made, no? But I have asked our bridge experts to take a second look at the original bridge, no? Because so that we could further examine if this is still stable and structurally sound. So if whatever their findings, that will be one of the basis of our decision on what to do with the bridge. Leslie Caminade Vistil, News 5.
Buot sa ato ang SM City Cebu kaganihang kadlawon human masunog ang bahin sa usa ka kan-anan nga anaa may mutang sa ground floor. Ryan Sorote, Suginlimi. Alas 12:40 ganyang kadlawon diyang gialarma nga nasunog ang bahin sa SM City Cebu. Pero nara, ano liwe, ditikas? Oo, ditikas. Ito, bumbero? Ada. Wala ka dahil bumbero dito. Habot ka na. Pag-abot sa mga bombero, baga na ang asusud sa mall, mo nga ang bombero ra nga dunay breathing apparatus ang misud sa mall. Nasayran nga nagsugod ang sunog sa saksakanan og kuryente duol sa dispenser sa fast food chain nga Greenwich nga nimutang sa ground floor. Base sa investigasyon, doon na nadunggan nga buto-buto og dihang gisusi, baga na ang asog gikan sa Greenwich. Gingong nanagan ang mga nahibiling crew ug ubang mga tenants sa mall sa kahadlok. Gisuwayan pa og paong sa mga security guard gamit ang fire extinguisher ang kayo, apan naglisod sila tungod sa kabaga sa aso. Ang ilang outlet sa ilang kusina, doon sa dispenser. Kaya na-activate silang sprinkler muna na ni sprinkler ang tubig muna nabasa mura. Miabot sa first alarm ug wa na makakatap ang sunog nga nakontrolar sud sa 5 ka minutos. Doon na kini danyos nga 10,000 pesos o water damage ang kasagaran ining kadaot atol sa pagpasirit og tubig sa mga bombero. Ala? Affected sila uban mga... So far, sirado ang uban. Ang water damage sila, ready sa pod, wala. Wala. Posible pang musaka ang danyos ni ini sa pag-abli unya sa ubang mga establishmento sud sa mall nga posibleng naapektuhan sa bagang aso. Ryan Sorote, News 5. Duha ka senior citizen nagsumbagay gumikan sa ilang panginabuhi og trabaho. King Perez, Suginlimi. Gidala dayon sa Minglanilla District Hospital ang 62 anyos nga lalaking naninda og prutas gawa sa karaang merkado sa Minglanilla. Matod pa sa mga naninda og kabanay ni Yolohio Juarez, gisukmag siya ni Rodrigo de la Serna, 68 anyos nga sakop sa Treasurer's Office sa Minglanilla. Matod pa ni Juarez ni atong Biyernes sa gabi sa wa pang hitabo, kalit lang siyang gihulga sa sakop sa task force ug hapit sila nagsinukmagay. Ako siyang gidool. Iko nga nung imong kong gilabtan nimo, nga awam ko maghilabot nimo. O ganahan ka nako. Dool ka rin. Sparring ta. Siya nga, magong, pangandong, kipatyon tika, birahan tika. Di, wala turunan na. Di, natututi ko naman yung ko, anak, anak mo na siya. Giangko ni Rodrigo nga nagkalali sila. Apan giklaro niya nga si Yolohio may unang misuway sa pagsukmag kaniya sa tulo ka higayon. Mao nga igo lang siyang mibaws. Yatangan, duty ko. Iya kong yatangan. So sa may mulag do, kaya niyo nang karansan man sumbag na god ilay ko kato. Kapat, niya ko butang ako. Igo siya. Luka pa siya. Iya kong gihagit, gitulisok ko. Sawa ray ginungdan sa. Wala. Gabarog ra ko. Nag-abangog naninda si Yolohio sa usa ka pribadong luna gawa sa karaang merkado. Apan matod ni Rodrigo, ilan ang naistorya ang tag-iya sa luna nga dili na patindahan ang maong dapit. Sa pagbisita sa News 5, doon naghiapoy naninda sa maong luna. Matod sa pangusang Minglanilla Public Market Vendors Multipurpose Cooperative, namalik sila og paninda sa karaang merkado kay menos ang ilang halin dito sa bagong merkado. Ito nga project nga bag-o lang nga public hearing pero ila ra sang public hearing. Tungami di mi patingogon. Mutingog mi, waag microphone kay di kan. Mauban ni sakto diri sa Minglanilla. Plano sa mga nagsinumbagay nga magkinihaay human sa nahitabo kanila. King Perez, News 5. Usa ka low pressure area gawa sa Philippine Area of Responsibility posibleng mahimong unang bagyo karong tuiga. Apektado usab niini ang mga activity sa Sinulog ug sa Santo Papa didto sa Leyte. Ray Pasaporte, Suginlimi.
Usa ka low pressure area gawas sa Philippine Area of Responsibility posible nga mahimong unang bagyo karong tuiga. Matod sa direktor sa Pag-asa Visayas Oscar Tabada, karong Sabado makasinati ang sugbo ug kusog nga pag-uwan gumikan niini. Sa Bicol Sugbo, ang iyang movement niya is going to above the northern Samar, going to Bicol area and then to Luzon. So if we look, the forecast that we have is that on Sunday we have fine weather, good weather, Monday good weather, kaya bagyo to ang Luzon. Lakip usab nga uwanon ang pagbisita sa Santo Papa didto sa Tacloban ug Palo Leyte, samtang kusog usab ang hangin nga masinati sa maong lugar. So ato naman ginang ibuto o tuig-tuig na natong maghihimo nga kung sa pagdating sa prosesyon. Ato nang ginamit, ato nang isuunan sa kaislahan, kabaho ko nangandaman sila sa ilang mga pangkot sa kayan. Magbantay lang ta, di lang na makumpiyansa kay kusog-kusog atong hangin, ingon lang doon tayo mga pangkuhan anang lawa. Ugmaog sa adlong Huwebes, maayo ang dagan sa panahon. Init apan usahay madag-umon ang kalangitan. Sa adlong Biyernes, makasinati og paghangin-hangin ug pag-uwan. Sa Sabado, madag-umon ug masinati ang paghangin-hangin ug pag-uwan. Gipahimangnuan ang musaksi sa fluvial procession sa pagdala og payong tungod sa uwan. Gibutyag ni Tabada sa Coast Guard ang paghimog advisory alang sa mga gagmayng sakayan pangdagat nga moapil sa fluvial procession. Pagka Domingo atol sa Sinulog Grand Parade, init ang panahon hangtod na sa Lunes. Ray Pasaporte, News 5. Mactan Airport nangandam sa posible nga paglanding sa Santo Papa sa higayon nga dawtan ang panahon sa airport sa Tacloban City. Matod sa mga opisyales, aduna na sila'y plan B. Apan wala mosulti kung anhi na ba ipahigayon sa Sugbo ang kalihukan sa Santo Papa nga gikatakda didto sa Tacloban ug Palo Leyte. Andre Patenya, Sugin Limi. Miabot sa Mactan Cebu International Airport sa Department of Transportation and Communications Secretary Joseph Abaya, kauban si Defense Secretary Voltaire Gazmin, uban sa Central Command Head Major General Nicanor Vivar ug mga sakop. Ilang gi-inspeksyon ng airport nunot sa pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas karong Huwebes. Human sa inspeksyon, nagtapok sila sa VIP lounge uban ng airport officials alang sa usa ka closed-door meeting ug gisugat na lang sa mga tigbalita pagawas nila sa airport. Matud pa sa ka-major hub ang Mactan Airport, mga kinahanglan sa kining i-clear gikan sa bisan unsang matang sa hulga. We just, because of course Cebu is a major hub, so we are checking on the airports and the seaports to eliminate all possible threats, any disruptions both to Sinulog and Tacloban and of course the activities of the Pope. Inspection ng preparation para sa Pope visit. Pope visit. So pupunta siya na Cebu, sir? There is a possibility, sir? Gipahibaw ni Abaya nga inkasog di makalanding ang eroplano sa Santo Papa sa Tacloban tungod sa dautan nga panahon sa Sugbo kini mutugpa. Cebu is the alternative airport for foul weather, so only in foul weather. Yeah, it's an alternative airport. Siyempre pagdasal natin na hindi sasama ang panahon. Di ba? Okay. Thank you. Security, sir? Airport security. We're okay. Suma sa special weather forecast sa Pag-asa Visayas alang sa Tacloban ug Palo Leyte alang karong Sabado, Enero 17, mapanganuron ang kalangitan ug dunay pagtaligsik ngadto sa kasarangan ug kusog nga pagbunok sa uwan tungod sa usa ka trough sa low pressure area east sa Visayas. Ang Chief Executive Advisor sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation miingon nga wa siya katungod sa pagsulti kun unsa ang nasabutan atol sa closed-door meeting. Apan mipasalig nga inkaso man gani ug sa Sugbo gyud motugpa ang PayPal plane gikan sa Manila, andam na sila alang sa maong senaryo. Mas daghan usab nga mga flights padung ug gikan sa Mactan ang ma-cancel inkasog mahitabo kini tungod sa no-fly zone policy iniglupad unya sa PayPal plane. We've not been advised that the Pope is going to stop over in Cebu. However, should the Pope decide to do so and we're blessed by Almighty God, we will be ready for the Pope's visit. We're also ensuring a higher level of vigilance during this period because it's the Sinulog Festival, there's a lot more travel going on, and so there is a higher level of alertness than present at the airport.
Apan giklaro sa DOTC nga Plan B ra ang pagtugpa sa PayPal plane sa Cebu ug wa maapil ang sugbo sa original nga itinerary sa Santo Papa. I know that the itinerary is already very clear, no? Hindi naman kasama ang Cebu. Malinaw, the activities for the Pope are in Manila and Tacloban. So definitely there's no activity here. Sorry to be a bearer of bad news. Andrea Patenia, News 5. Aron masiguro ang seguridad sa tanang musalmot sa mga kalihukan, subay sa kasaulugan sa Pista Senyor, dunay pipila ka mga pahimangno ang otoridad ngadto sa publiko. King Perez, Sugin Limi. Kini ang patrol vest nga sulubon sa pipila ka ma-assign nga pulis alang sa mga kalihukan sa Fiesta Senyor, din nasayran nga dulan 2,000 ka mga pulis ang i-deploy karong weekend. Ang Air Cool Patrol Vest muhayag sab sa ngit-ngit, mao nga haom kayo sa mga magpatrol sa kadalanan. Sa Cebu City Police Office gipakita kun unsaon pagkontrol sa katawhan, ilabi na atol sa Sinulog Grand Parade. Ang Carousel Road dunay gitason nga 5.6 kilometers nga musubay sa New Imus Road, General Maximum Avenue, Guzmania Boulevard. Lakip sa mga kausaban sa crowd control maong pagbutang ining pedestrian crossing signs sa 24 ka mga intersections nga maagian sa mga dancers. Kini ang lugar nga mahimong makalabang ang mga tao samtang wa pay contingents nga nagsayaw. Mato di Tinago Barangay Captain Joel Garganera nga mahusay crowd control head nga pinaagi sa pedsing signs magdungan og labang ang mga tao og malikayan ng kagubot. Wala sayaw, minus ng sayaw. Okay, ang buhaton po sa mga barangay tanod, they have ropes. Pag-ingon na nga, bulabang na, ang kaning PC, ilabang. Ang pikas po, ilabang ang PC. Nga naman, na may uban musud sa parade route, they don't want to cross, they want to join. So we have to prevent that. So, muingon na sa bullhorn, kay each section, each intersection, nagitay bullhorn, megaphone. Okay, muingon na. Okay, it's time to cross. Labang! Labang! Hangyo karon sa kadagkuhan sa crowd control karong Sinulog Grand Parade nga dili magpatunga ang mga mananaway sa mga contingents. Labaw na kun mangagi na mga contingents sa kadalanan sa Madrid sa Fuente Osmeña area, mahimong mutanaw sa mga contingents sud sa rotonda kay badlungon ang mga magpatunga sa kadalanan. Katong gustong mudot-dot desto nga, these are the greedy spectators because they don't care sa mga tao nga nasluyo. Gawa sa gun ban, mipasidahan sa Sabang Police Regional Office 7 nga likayan ang pagda sa mga pointed objects. Ug mato di PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas, nagipanglantawan nga musaka ang demand sa drogas ining panahuna. Some use the occasion to have more sales. So, tataas yung demand? Well, there is, yes. Alam niyo naman yun, daming turista, daming gusto may action, but hindi tayo hindi tayo titigil sa ating trabaho. Part and parcel po ng ating trabaho yan. May mga dideploy more policemen, we will be deployed around the areas where we will be celebrating the Sinulog. Dili sab tugutan sa kapulisan ang paggamit sa unmanned aerial vehicles o drones nga may gamiton alang sa aerial view sa mga photographers o videographers kung way mapakitang lisensya gikan sa Civil Aviation Authority of the Philippines. 300,000 pesos ngadto sa 500,000 pesos ang multa sa masakpang magpalupad sa mong kahimanan kung way lisensya. This will be filed against you for violation of that memorandum circular. And then you might be fined. So to avoid any untoward incident, let us be let us follow na lang what is being recommended. King Perez, News 5. Imbargohon sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue ang mga balloons o pabuto nga makitaan sa rota paingon sa Uwan Wharf nga agian sa imahe ni Senior Santo Niño sa dili pa magsugod ang fluvial procession karong Sabado.
dili na gustong masubli ang nahitabo sa miaging tuig diin dunay balon ang nakabuhi og nasangit sa transformer sa poste og nibuto hinungdan nga nawala ang supply sa kuryente. Iuli ra sa kapulisan human ang kalihukan ng ilang nakumpiska. Apan giklaro sa kapulisan nga way gihatagan og permit nga makabaligya o pagpabuto atul sa maong adlaw. Gihangyo sa katawhan ang kooperasyon aron hapsay og malinawon ang kalihukan karong Sabado. Sa habig sa simbahan ilang i-discourage sa manimba nga dili mo palit og balon aron dili makahatag og kahasol atol sa kalihukan. Confiscate and then siguro pag after sa activity ihatag to nila balik. Ano na tingali nila kay nato sa kayo ba? Yun natin na. Paginaboy sa bitaw na. Dili sa kita pag palabi na sa gani og strictly enforce. Ngato lang karon nga ngato lang gilikayan nga on that day, on that activity, wala na yung mga insidente nito. Ang common na is ka ng balon na maigos transformer. Alas 2 sa hapon niya itong Domingo gisugdan ang kompetisyon sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan Sud sa Cebu City Sports Center. Ang Don Vicente Rama Memorial Elementary School ug Apas National High School mooy milangkat sa kampyonato. Julie Tainar, Suginlimi. Ito ka mga tunghaan gikan sa Elementary Division ang nagdigi samtang 8 sub gikan sa Secondary Division. Matag contingent, nagpakita gyud sa ilang katakos atol sa ilang presentasyon. Matod sa pulis, 35,000 ka mga tao ang midagsa sa sports center tungod sa pagsugwak sa mga tao. Buot ni Mayor Mike Rama nga dunay emergency exit sa grandstand nga ipatuman sa dili pang grand parade. Not only on the road, here at the sports complex, on the emergency exit, and there on the crowd control by providing the whole 5-kilometer road to the rope. Human sa tag sa kapresentasyon, migawas nga grand winner ang Don Vicente Rama Memorial Elementary School nga may konseptong hulmigas. Kailangan nyo sa preparation kung may mga floods, di ba natin yung mga pagkaon, mga seeds, ilang preparation para makaprepare sila sa ilang kuwan na mahitabo. Sa Secondary Division, champion ang Apas National High School kinsa nagbansa-bansay sud lang sa usa ka buwan. Financial problem. Considering that we are a public school, we don't have much money to start the rehearsal and to fundings for the costume. Sa kinatibukan, way natala nga krimen ang kapulisan sa Sugbo ato sa kalihukan. Hapsay ra og nindot dagan sa activity nato gikan ganiya sa Plaza Independencia going to Cebu City Sports Complex. Wala man tay mga reported or any incident coming from Aerop or sa mga medic. Julie Tainar, News 5. Fashion designer o photographer gidakop sa NBI tungod sa reklamo nga pagmolestiya sa usa ka minor de edad nga lalaki. Jinky Bargio, Suginlimi. Kagahapon sa hapon, gironda sa mga sakop sa National Bureau of Investigation ang usa ka panimay sa Punta Princesa nga gipanag-iya sa usa ka fashion designer o photographer. Ang suspect ni reklamo nga nimolestiya og usa ka 17 anyos nga lalaki. Matud sa abogado sa complainant, misugot ang biktimang batan-on nga magpakuha og hulagway ubos sa kondisyon nga sa iyang Facebook account lang i-upload ang pictures. Apan migawas nga wa mituman sa kasabutan ang 37 anyos nga suspect nga si Michael Angelo Ortega. The organ was covered and that is really obscene, that is really improper to do against anybody, and worse, it is being done against a minor. Ang suspect suway nga gikuhaan siyang habig atol sa pagdakop apan mibalibad kini sa paghatag og pamahayag. Ilan sa ga? Lang usa.
Nakuha gikan sa studio sa suspect ang usa ka laptop ug hard drive nga gamiton unya sa NBI. Gihikay na karon sa mga otoridad ang kasong child pornography kalapasan sa RA 7610 kun Child Abuse ug Anti-Photo and Voyeurism Act. There will be a continuing investigation that will be conducted based on the contents of the laptop that was seized and confiscated by the to the respondent. Jinky Barrio, News 5. Kanhi konsehal sa Mandaue og mga kauban mireklamo human nasirhan ang ilang sakyanan sulod sa parking area sa usa ka supermarket. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Ang mga 6 ni abot diri kay mangumpra ta mi sa Lanuiba. Ningaon no sa mi kay sa Lanuiba nya after na ni-decide lang sa aming simba. Pag simba na mo, una ta mi mangumpra. Pero na-close naman dai. Kini ang gipadayag sa kanhi konsehal sa Dakbayan sa Mandaue, Raul Boy Cabahog human gisiradaan sa management sa Lanuiva ang ilang sakyanan ni adtong Sabado sa gabi. Matud sa konsehal kinsa bana usab ni konsehal Edita Cabahog sa Mandaue City. Walay abiso ang management og 15 minutos ra ilang late. Gani iya pang giingnan ang guard on duty ni adtong higayuna nga andam silang mobayad sa parking fee basta makagawas ang ilang sakyanan. Gingong gipasaligan sila sa gwardya nga makagawas ang ilang sakyanan. Apan niabot na lang alas 10, wa gyud mahitabong nakagawas ang ilang sakyanan. Naningan man security ka, okay lang sir, magagawas mo kaya tagiya, magawas na ron, dunganon lang. Pero dito may agi primero sa pikas, niya ang entrance i-close na. Sa ito pa, exit gini nga rin. Karon nikalit maggisira si gwardya, di ako nga imong nasiron. Nga magawas mami, siya di na mo sugutan tagiya. Dito man gawas ang tagiya sa pikas, nga i-close na. Nga mo itong itawag na ko si Mayor Mike, kay akong asawa sa si Kunsel Cabahog man, nga may appointment mi karon. Di lang kang Cabahog nga sakyanan ang nasiradaan kundili. Duna pay laing duha lakip ini kang Mark Folbes og Sherwin Solidad. Kuan na grocery then at the same time nanimba mi. Yan then dayon wa may kalabalongan natin sila palising until 8 ako no. Until 8. Oh, until 8 ako nung ingon tong mga guard. So wala may mag-expect. So pag abot mo diri mga 8:15 so nihangyo mi nga kuhaon ng among sakyanan kay among mga butang na dito among yawi sa balay na dito so hasog gid kayo kay asa mo palipas og kuan karon gabi so grabe ka inconsiderate akon ba why consideration ba ang owner ba. Gipadayag sab sa duha ang ilang kasagmuyo sa tag-iya sa Lanuiva nga bisan gamay wa sila hatagi og gamayng konsiderasyon nga unta nga regular customer sila sa bisan asang sanga sa Lanuiva ug usapa nagsingabot usab ang sinulog. Nagplano sila si Cabahog og Polves nga mudangob sila og abogado aron tun-an ang posibleng pagpasaka nila og kaso sa management sa Lanuiva. Ray Pasaporte, News 5. Lalaki nga suway untang mangawat sud sa St. Teresa's College napusilan patay sa mga sakop sa Special Weapons and Tactics kun SWAT. Ryan Sorote, Sugin Limi. Andam nang moatake kining mga sakop sa SWAT o sa CCPO Station 2 dihang naabtan sa News 5 pasado las 10 kagabi dinhi sa gawa sa koral sa St. Teresa's College. Pagkataod-taod, eksklusibong nakuhaan sa news team ang sunod-sunod nga pagbuto sa armas. Nakitan sa kapulisan nga nagloko doon sa palil sa STC ang usa ka wa maayong lalaki nga napunog sa manpinusilan. Gitabang sa mga rescuers ang biktima nga naglihok pa o gidala dayon sa tambalanan apan namatay kini. Nasayran nga mangawat unta sa STC ang maong lalaki na misudikan sa Medan Juan de Osmeña nga entrance. Nakitaan kini sa nagroving nga gwardya og ila kining gihukod og ipasurrender apan namusil hinuon kini kanila. So ko nasakpan mo na ko pag-roving na ko na ako magisita mo to ginugdan na mi nagpasalba pa sa kausa mo to nawag mi pulis kay para siya. So nanawag mi dire sa mong gate sa kuan na rescue kanan pulis kay may makayaw kamera sir. Nagpatabang sa kapulisan ng mga gwardya kay nagsigin na og pasalba kanila ang maong lalaki og naghasi pasud sa dance studio. Giung nahadlok ang maong tao pag-abot sa SWAT hinungdan nga milayat kini sa paril hangtod ni na corner og napusilan. Nakadungog na tagpabuto ngadto sa sud which also
as kuan sa atong MRU sa atong kapulisan na arm and dangerous ning tao. Nakuha sa lawas sa biktima ang 38 snub-nose revolver o itong nga bag. Wa pa maili sa kapulisan ng mga lalaki hangtod ding pagbalita kinsa nagsulog itong nga sando o itong nga shorts. Ryan Sorote, News 5. Wa masikop sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch ang ilang subject sa operasyon dumikan sa text nga nadawat gikan sa usa ka nga ginganlan og chief. Mubalik si Ryan Sorote. Nabulilyaso ang operasyon sa Cebu City Intelligence Branch sa Sitio Plus Barinayawan human mapinduti ang chief sa mga drugista sa dapit. Kining text ang nadawat sa dinakpan nga si Christian Benitez, din gawarningan siya nga dunay paingon nga mga pulis. So ikuan na mo ang iyang mga messages. So dunay text ngadto nga nagingon nga bantay diha kay ning text nako si boss nga ning text nako si chief nga padong diha ang mga pulis mara. Natigayon ang operasyon ni pinagi sa tip nga nadawat sa hepe sa CIB, diin dali sab niyang gipasa sa iyang mga sakop aron maaksyonan. Sa text, nanawag si chief sa nag-text ni Benitez nga mao ang subject sa operasyon nga si alias Noah kinsa nakasibat. Suma sa CIB nga nagkugang na lang sila diyang sa ilang pag-abot sa lugar, nagdinaganay na ang mga residente sa gitubok nga drug den. Bugtong si Benitez ug ang iyang kauban nga giingong tigripa kog shabu nga si Nemea Abarca ang ilang naabtan. Nakuha gikan sa dinakpan kining magagawing poto sa gituang shabu ug mga drug paraphernalia timailhan nga usa gyud ka drug den ang dapit. Kamu duha tagi ani? Dili. Nagonsar ka dito? Wow, nagkuno-kuyo ra niya. Kana babae? Oo. Te imo ne? Kinsa din eh? Wala kalibutan sir eh. Ha? Wala kalibutan ani? Gisusi karon sa CID kung sa ginsa ang ipasabot nga chief sa text nga nadawat sa dinakpan kung usab kini ka pulis o barangay official nga mo'y traidor sa mga operasyon sa kapulisan batok sa ilegal nga droga sa dapit. Ryan Sorote, News 5. Sa pagpatuman sa pagpaus-os sa plitihan karong adlawa, dunay mga driver nga nag-overcharge gihapon og tag 8 pesos gikan sa minimum nga plitihan. Andrea Patania, Suginlimi. Wapa mo nakasakay, Chief Guy? Nagsugod karong adlawa ang implementasyon sa 50 centavos provisional fare decree sa Central Visayas. Inay 7 pesos and 50 centavos, 7 pesos na lang ang minimum nga plitihan sa PUJ karon dinhi sa Central Visayas. Samtang entitled sa 20% discount ang mga estudyante, senior citizens o persons with disabilities, mao nga 5 pesos and 60 centavos na lang ang ilang ipliti. Kini subay sa announcement ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Attorney Winston Hines kagahapon, kabayin sa ilang pag-aprobar sa rekomendasyon sa LTFRB 7 alang sa provisional fare decrease. Apan ituman kaha ang mga PJ driver sa maong lagda karong adlawa, kadaghanan gyud sa mga pasahero nga among nahinabi kaganiha, 8 pesos or 7 pesos and 50 centavos lang gihapon ang gibayad sa mga jeepney drivers. Dunay uban nga wa pa nahibaw nga 7 na lang di ay ang minimum nga plitihan karon, samtang duna say uban nga nasayod na niini, apan wa na lang sab mi reklamo sa mga drivers. Pila lang yung ipliti? Lagi 8. Anong 8 man? wala pud ni kay palo kay 8 man ang minimum diri gud. Wala ka kabaw nga city na ang pliti ron? Wala kay kanang naro talagsar may mag-commute gud. 750 pa o 15. 15, 750. Oh. Wa mo kabaw nga 7 ang pliti ron? Nakabaw ko ma'am gahapon nakaduong ko sa balita. Yung anong 750 kaya pinipliti? Abi na kung suklian ko. Wala sad mo nang utana? Wala ra sad. Pero kay balo mi gahapon. Gahapon kay baw ko nga 7. Ano mo ni reklamo? Wala na sad ko kay wala ni sukling driver. Wala po man sila nag-reduce siguro kay 8 man jud. Bisag niya kung dili ka student kay 8 jud, kung student 7. Ilang din gibayad? 20 niya ang sukli kay 12 ra. Wa ka ni reklamo? Wala na lang sad kay kuan man sad kanang dili biya sa tanang panahon sakay sad. Kining PUJ driver nga si Jovencio miingon nga 7 pesos man gyud iyang gipaningil nga plete sugod karong adlaw, apan dunay mga pasahero nga naanad na sa 8 ug di na niya masuklian kay mga naog dayon. Nag-city akong gipaningil pero nalagyan po mamliti og tag 8. Unya ibalik nimo. Balik manaog naman kay naghatag na kuha naman naog. Pero kung makasukli pa ka, imo ibalik. Ibalik kay city naman akong gipanguha kay na naman sa kuha newspaper nga city na lang siya.
Samtang kining si Jerome, miingon nga wa gyud siya nasayod nga 7 pesos na diay ang plite karon. 750? City naman ang plite ron, Manong. Apan mato ni LTFRB Chairman Attorney Winston Hinez, responsibilidad sa mga drivers nga mahibaw human gibalita na kini kagahapon pang adlawa. Sila sab mismo ang kinahanglang moadto sa LTFRB 7 office aron mokuha og certificate for fare reduction nga ilang ipapilit sud sa jeep. Alam na po na dapat alam na po nila yan na sa balita naman yan na cover naman na yan. So they have to go to LTFRB to get their certification. It's not an excuse. Okay. Do they have to pay for that, attorney? Wala po, walang bayad po yan. Ang mga drivers nga mo-overcharge, mamultahan og 5,000 pesos sa first offense, 10,000 pesos sa second offense, ug 15,000 pesos sa third offense. Mahimo sab nga masuspenso ang ilang lisensya ubos sa joint administrative order. They can be charged of overcharging. Overcharging of fare kasi the order of approving the PJ fare was approved and was made and already published kahapon and it was made effective today. Panawagan sa LTFRB 7 ngadto sa mga pasahero nga mabiktima sa overcharging sa mga PJ drivers sa paglista sa plate number sa jeep nga ilang gisakyan lakit na ang pangan sa driver niini aron ila kining masumbong sa buhatan sa LTFRB 7 kinaasa sa pag-file og complaint form o di kaha manawag sa ilang hotline number na 231-6221. Andrea Pacenia, News 5. Adlaw ang gigahin sa mga empleyado sa Kapitolyo nga apil sa Sinulog Grand Parade isip contingent sa Cebu Province. Jinky Bargio, Sugin Limi. Sila ang mga sinulog dancer sa Kapitolyo nga mo'y mo representar sa Cebu Province karong umaabot nga Domingo atol sa Sinulog Grand Parade. Subsub na ang Capitol employees sa ilang pagbansay-bansay alang sa ihalad nila nga sayaw ni Senior Santo Niño. Matud sa tigpamaaba sa Kapitolyo, duha ngadto sa 3 ka oras matag adlaw ang ilang igahin sa practice. Mao nga di kini rason aron maapektuhan ang ilang trabaho. So, di-ensure din na mo nga kung kini sila ma-pull out sila sa ilahang mga trabaho, nailaing ang kapuli kagamintan. Gisugda na sab kagabi ang paghimo sa float sa Capitol nga dunay budget nga 400,000 ka pesos. Hinuon di pa makumpirmar kung kinsa nga mga public officials ang musakay niini. Pero di na siya mahimo mapalabihan na to. Kanang kisay manakay kay doon naman na siya. Of course, ang props na to, doon ay mga ubang models. Doon na siguro, di pa ko kasiguro kung ano maging public officials ng masakay. Jinky Bargio, News 5. Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!